Igsoon karong adlaw atong gisulog ang piyesta sa paghalad sa atong Ginoong Kristo dito sa templo, no? Ang batang Hesus. So man sa kapatan kaadlaw, no? Human sa atong pagsulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, so gihalad siya dito sa templo aron pagtuman sa balaod ni Moises, no? So Muman sa Exodus Kapitulo 13, 1 ug 2, sa Numeros Kapitulo 18, 15 ngadto sa 16 nga mga bersikulo, muman ang kinahanglan ang kamagwangang anak nga lalaki, no? Ihalad ngadto sa Ginoo. So ihalad siya aron maluwas siya, no? Ug sa maupod nga pamagi mapanalanginan ang tibok banay, no? Ngun sa paghalad sa ilang panganay nga lalaki alang sa Ginoo, no? Og wala nagkinahanglan ni Jesus tungod kay wala naman siya kinahanglan nga ihalad, no? Kay siya man ang naghatag sa tanang panalangin. Wa siya magkinahanglan kaluwasan kay siya man ang manluluwas sa kalibutan. Pan gipakita dinhi ang pagkampobsanon, no? Sa atong Ginoo. So bisan wa sa kinahanglan ini paniya kining gibuhat aron pagtuman sa balaod, no? Sa balaod ni Moises. So nahimo sang masinugtanon og mausod ni kang Maria. Si Maria sa wala magkinahanglan ini kaya mamansugo man sa Leviticus, no? Kapitulo 12, 2 ngadto sa 8 nga human manganak ang usa ka inahan. So kinahanglan aduna siya kanang ritual, no? Sa paghinlo sa iyang kagulingon, no? So dito sa templo, no? Kay mao man mga Hudiyo murag para nila kung kining dugo, no? Magawas gikan sa babae para nila hugaw man, no? So kinahanglan nga malimpyuhan. Pan mao lagi gyapon sa ingon na nato wa po nagkinahanglan ni Maria kay mao man gipanamkon man siya sa lalang sa Espiritu Santo ug diha sa iyang pagpabilin nga ulay, no? O virgin, wala man siya magdugo, no? Sa iyang pagpanganak kang Hesus. So wala niya gikinahanglan nga limpyuhan ang iyang kagulingon nga lawas, no? Aron maingon nato nga matuman niya ang balaod sumala sa gisulti ni Moises. Pan gipakita gihapon, no? Ang ilang pagkamasinugtanon. So magkanon na yung pagtagad ang ilang obedience to the law, no? Ilang pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios ug sa tao. Sa balaod ni Moises mo'y usa ka panagingnan, no? Nga makatunan nato. Kita po dun mahimong mga tao nga mga masinugtanon, no? Obedience to the will of God, no? Mahimputang mga tao nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios, no? Diya sa atong kinabuhi, no? Og pagtuman sa balaod, no? Kay mao man ang tuyo ni Jesus, wala niya ilisan, gibungkag ang balaod kundi gitagaan niya kini og katumanan, no? Ug ang husto nga paghubad, pagsabot sa balaod ni Moises gihatagan og katumanan diya sa kinabuhi ni Jesus, no? So naghalad sa kaugalingon, no? Ang atong Ginoo, no? Og gidawsab ang ilang kakabos, no? Kay mao man gihalad ni Jose ug ni Maria kaning mga gagmay nga mga langgam, no? Yung tukmog sa lampati nga usa ka parisan. So mao man ni ang ihalad sa mga tawo nga mga kabos, no? Kay katong mga adunahan maghalad sila sa templo, mga mahalon man nga halad ang ilang halad dito, no? Ng mga baka o mga karnero
nga mahalon nga mananap, no? Pan malagi kabos raman si Jose ug si Maria. Kanirang duha ka gagmayng langgam mura gyud ang makaya nila, no? Nga ihalad ngadto sa templo sa Dios, no? Upan ilang gituman, no? O gyapon ang kanunay natong balik-balik gituman nila ang balaod, no? Balaod ni Moises, balaod sa tulumanon sa ilang relihiyon, no? Sumala sa gitudlo ni Moises, no? Og mao nga kinausab sa ka pahindom, no? Kanunay alang kanato nga kita unta mutuman sa mga balaod sa Dios, no? Ngayang mga Ten Commandments o unsa pa diha nga mga sugo nga atong mapuy-an diha sa atong kinabuhi, sa kinabuhi nga matarong, no? Sa kinabuhi nga nagsunod sa kapabuton sa Dios, no? Ang balaod sa Dios mo'y mahimong lamdag, no? Mo'y mag-iwag sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi usa man ka panaw sa pagtuo. So unta kanunay tang malamdagan sa kahayag, no? Lamdag sa Dios. Mao nga niya sa di pa ta matapos atong misa atong panalanginan ng mga kandila, no? So nya ra ta mag-blessing kay uban malate man, no? Magsigre ta balik-balik og bendisyon sa mga kandila kinay mga na late ni abot, no? Para mausan na lang ta og kausar ta mag-blessing, mag-bendisyon sa mga kandila, no? Kunya sa dili pa matapos ang misa.